Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon ang unang Biyernes sa buwan sa Agosto, ato na sang gipahinungdan ang mahal balaang kasing-kasing ni Jesus, Sacred Heart of Jesus. Nya karong gabi na nasadtay Alliance of Two Hearts Vigil, ato nasa nang balik-balikon paghimo kay atong iampo nga ang kalibutan labi na ang atong mga leaders sa mga nasod makabaton unta og kasing-kasing nga mahigugmaon og maluluyon sama sa kasing-kasing ni Jesus og ni Maria. Ug ang ato usab nga mga benefactors and donors nga dunay kasing-kasing nga nahigugma og naluoy kanato pinaagi sa pagsigig palit aning atong mga slots aron matuman ang atong mga projects, hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, himua nga kasuluban unta kami sa mga bertud sa kasing-kasing sa imong anak o kahalingan sa iyang gugma aron kun mahisama na kami kaniya angay kaming makaambit sa kaluwasang tunhay pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Wala madugay sa dihang naghari na sa Huda si Joaquim nga anak ni Hoseas, giingnan ako sa Ginoo. Tindog didto sa hawanan sa templo ug isulti ang tanang ipasulti ko kanimo ngadto sa mga tawo nga gikan sa kalungsuran sa Huda nga moadto sa templo aron pagsimba. Ayaw gayod sa ilui bisag usalang kabutang, basin pag mopatalinghog sila ug biyaan nila ang dautan nilang pagkinabuhi. Kung buhaton nila kini, dili ko ipadayon pagpahamtang ang katalagman nga nahunaan kong buhaton kanila tungod sa ilang pagkadautan. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-ingon ngadto sa katawhan. Ako ang Ginoo, nag-ingon nga kinahanglang sundon ninyo ako pinaagi sa pagtamod sa mga pagtulunan nga gihatag ko kaninyo.
Kinahanglan nga patalinghugan ninyo ang mga pulong sa akong mga sinugo nga mga propeta nga gipunayan kog paanha kaninyo. Apan wala gayud kamo mutuman sa gisulti nila. Kundili ninyo buhaton kining mga butanga, buhaton ko ngadto niining templuha ang nahitabo sa silo. Unya ang ngalan niining syudara gamiton sa tanang nasud sa kalibutan silbing usa ka tunglo. Nakadungog ang mga pari, ang mga propeta ug ang tanang tawo kang Jeremias nga nagsulti niining tanan didto sa templo. Og sa pagkahuman gayud niya sulti sa tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Gidakop siya sa mga pari, sa mga propeta ug sa katawhan ug naninggit sila sa pag-ingon. Angay kang patyon tungod niini. Nganong nag-ingon ka man sa ngalan sa Ginoo nga kining templuha mahisama sa silo ug gun-ubon kining syudara ug walay bisan usa nga makaikyas. Gipon sisukan sa katawhan si Jeremias didto sulod sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Labaw kadaghan kaysa mga buhok sa akong ulo, sila nga nagdumot kanako sa walay hinungdan. Labaw ra kayo kaysa akong kusog, sila nga sa walay katarungan akong mga kaaway. Kinahanglan bang iuli ko kadtong wala na ko hilabti? Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Sanglit tungod kanimo giantos ko ang insulto, ug ang kaulawan nagalukop sa akong naong. Nahimo ako nga usa ka sinalikway sa akong mga kaigsuonan, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Tungod kayang kasibot sa imong balay, nagaut-ut ka nako, ug ang mga insulto kanila nangulipas ka nako. Natingob diri ka nako. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Apan nagampo ako kanimo, o Ginoo, alang sa panahon sa imong kaluoy, o Dios. Sa imong dakong kayo, tubaga ako. Sa imong walay hunong nga panabang, Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako.
Hallelujah, Hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an, nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro. Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Og miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an og sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man silay pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Importante kaayo sa Ginoo ang pagtuo, ang atong pagtuo. Gilingay mong tupad, inanapa kay pagtuo. Kay kasagaran ra ba nato, dili kay takasabot unsa ning pagtuo. Mao na nga dili takakita sa kamatuoran. Kining pagtuo mao ni siya ang suga, light. Mudan-ag nato aron makakita tas kamatuoran. Pero kung wa na gani tay pagtuo, mapawong gani na siya, bisan pag imudmod sa atong naong ang kamatuoran, di gid ta kakita. Kinsa dinhing mga asawaha nga kanunay giyong nakakita nga ang iyang kuyog sa ila mao ang iyang bana, taas ang kamot. Tanawa, di ba galibog na mo? Kana bang makaila jud ka nga imo ng bana kanunay? Usahay ang imong ihingaan ana, animal, pistil, yawa ning dako. O ana, nalimot na ka nga imo ng bana. Kana bang matabunan lang dayon ta ba? Matabunan ta sa atong mga false judgment. Muna si Propeta Jeremias diri sa unang pagbasa, gipasulti siya sa Ginoo sa kamatuoran. Ang mga pari, mga propeta nga siging adtos templo, hastang mga tao nga magsigig adtos templo, kunuhay mituo, wa kadawat sa iyang gisulti nga kamatuoran. Pag humana hinonyag sulti nga ningon siya maggunob ning templuha kay sige mog simba dinhi pero ang inyong sala wa ninyo hununga, porte nilang laguta. Ingon sila buang-buang ka, gidakop na hinoon siya kay ilang patyon. Imbis nga motuo sila, patyo na noon. Ug daghan sa atong mga magtutuo nga nangamartir, sama nilang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, sa ilang pagsulti sa kamatuoran, namatay na hinoon sila. Gipatay. So ang tinuod ang tao nga naay pagtuo, dili mahadlok patyon.
Sige, lingi ay mong tupad, inadi ka mahadlok patyon. Patyon ka ba? Nayusahay, patyon kas kaguol. Pananglitan, ang imong bana, mangabit, nya bisyoso kaayo, nya imo ragid siyang higugmaon, kay nituo jud ka nga maunay imong bana, patyon kas kaguol Banasad, nituo ka nga imo ginang asawa, nya siging panglaki, mabuntis pagyod, nya unsa man, mudawat ka nga imo ginang asawa o imo nang isalikway. Patay jud kas kauwaw, patay pa jud kas kasakit. Labi nag makaanak nagkaduha, katulo, nya lain-laing laki. Ingka Isus pa diri, divorce ta. Divorce, mo rin ang gi-introduce dayon ang divorce. Aron usbo nato ang kamatuoran. Nasay uban, dili kadawat sa kamatuoran, nga babae siya, nya maibog siya siyang isig ka babae. Di siya kaantos ana, kay mamatay siya sa konsumisyon nga ingon dili pwedeng kaslon ang babae og babae or lalaki og lalaki. Ilisan dayon niya iyang genital organ basta naa siya kwarta, di ba? Ang iyang gamayng dughan kay laki man siya gustong mababae, iyang padakon ana nya masuko dayong tawgog sir. Kay magpamam na gid siya or magpamis ana. Giilisan nato ang kamatuoran kay wa na tay pagtuo. Diri sad sa atong tubag sa Salmo, Ginoo diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Mo ni tuaw ni propeta Jeremias. Ay nindot kayo paminawon ang ikaduhang stansa, ambot og naminaw ba mo ato? Sanglit tungod kanimo giantos ko ang insulto ug ang kaulawan naglukop sa akong naong. Ang iyang naong ba napuno sa kauaw ug mga insulto tungod sa iyang pagtuos Ginoo. Ningon pa gani siya diri, nahimo ako nga usa ka sinalikway sa akong mga kaigsuonan. O tanawas Kristo, gisalikway sad sa iyang kaugalingong mga igsuon. Usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Stranger na hinoon siya sa iyang mga kaigsuonan. Tungod kay ang kasibot sa imong balay, nagaut-ut kanako. Kay ang akong gugma, ang akong dakong tinguha sa pag-atiman sa imong balay dinhi sa kalibutan, mao na hinuoy ni ut-ut niya, ni kaon niya, murag anay ba? Kay sa sige man natong saksis kamatuoran, sigihan na hinuon tagdagmal sa atong mga kaigsuonan. Para gud anang dili ka magpa-color sa imong buhok. Unsa man, mugwapa ka o mubati sa matas mga tao. Tubag. Dili ka mangiski sa imong kilay, di ka mamadlis. Mugwapa ka o mubati. Bati, bati kag naon. Tinuod gina sa kalibutan. Bati ka niya, tamayon ka sa kalibutan. Mao na intaw ang atong mga kaigsuonan, malalaki magbababae, basta mabati na ganing naong, mugamit dayon sa mga butang sa kalibutan nga kunuhay, mupanindot sa imong naong, pa-colors buhok, paputi aning atong kutis, pahamis aning naong, ana, kay haron daygon sa kalibutan. Ang kalibutan, mga igsuon, maoy number 1 nga bakakon. Bitaw. Ang kalibutan, kusog kaining mamakak. Natanawa rong ato mga leaders, siging binakakay, hangtod na nag-away na lang sila, nagpinatyanay, purtigin nilang pamakak. No? Labi na din sa Pilipinas, sa ato mga political leaders, apil na sa mga church leaders, apil na ning nagwali. So, kabakakon. Lingay mong tupad, inadi kabakakon. Nawa jud ka mamakak. Mga bakakon kita sa tanan. Sige, suway saksi ang kamatuoran, isalikway gyud ka. Para karon ang kamatuoran nga pabaligyaon jud kog slat.
Nawa, di ba, makadungog mo, inigingon akong slot, may sa mo, nasad. Mura bagi mo da yung isalikway ba? Di ba? Pero congratulations sa nagpuyo sa kamatuoran na ako kabahid ko sa simbahan. Kana bang ang kasing-kasing na puno sa gugma, zeal para sa simbahan. Congrats kay nagsigig mong balik-balik og palit og slot. Nga karon open na sa dakong GCash, 500,000 raman sa nikotob good. Dali kayong mapuno. Nadaghan ni text nako, pader open na imong GCash nako ngano man mamalit na sad mig slot. Sige, open na. Open sad ang atong YouTube. Ang atong YouTube sad kaning Padresiano Ubod. Salamat sa inyong pagsigig follow, kamong mga ni follow kada adlaw gyud kay ni dako-dako atong income pagka month of June. Niabot og 160,000. Pakpak. Padresiano Ubod ha, ayaw ng ubang channel mo isunda. Nabitay kasigig ngadto nako, suroy-suroy ko naidaghan kay mo tagad nako. Pader, sige gyud kog sunod sa imong TikTok ug sa imong Reels nako. Wa man ko mag-Reels, wa sa ko mag-TikTok. Nakuha di ka mo sunod sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Siya, aw na, de na dia pader nako na. Nako kana mo'y sunda kay maka-income mi ana nya ma-official pasad ang inyong mga makita diha, official contact number, contact person o ang account number. Nya ingon din siya nako, unsaon man pagtan-aw ana pader nako, tan-awa lang kanang 198 naman tingali ni pila naman ni atong YouTube karon nga subscriber, murag 198,000 ang subscriber. Nako kanay unahang tan-aw Padresiano Ubod. Ako ning gisulti kay mao ni kamatuoran kay gamiton man usahay ang atong mga ngan. Nainingon ako, pader na nasay ni gamit sa imong ngan. Unya nagsolicit bahin sa imong slots. May gani kay aware na sad siya. Iya ko nung gitan-aw ang kanini ang birthday. Gibutangan man kuno dito ang birthday of year 2000. Ya lahi sad ang month is di manis Padresiano kay Padresiano November 24 man ni 1963. Di ba? Sakpan dayon niya. At least ba inyong i-investigate kay daghan kayong mga bakakon. Di magtugas tinuod. Ako motugan ko news tinuod ha ang atong halin sa SBF DAG sa pagkakaron tinuod ni kay mo may gi-print sa atong Finance Council. Niabot na og 31,539 ka slots. Nya naa pay 28,461 ka slots nga available sa SBF DAG. Tag 500 pesos per slot ni siya para sa atong kumbento. Nya naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Niabot na sa 139 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Salamat kayo sa mga matinud-anon. Pakpakan nato sila. Salamat kayo. Ang atong MMHD murag ni hinay man, wa na mo'y gugma sa mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen Maria sa Fatima, nag-awhag nato nga hutda nagpalit akong slot, no? Muna ang atong halin dinhi sa atong parokya 4,053 na ka slots nya dito sa Kapilinya. Amot ngano sa ning Kapilinya wa na man increase ang ilang number. 635 lang gyapon, mga duha na ni kasimana way amot wa ba kay namalit itog slot. Oy taga Kapilinya, sultihi mis tinuod ha, basig way namalit diha, di jukom tuong way namalit. Nya ang atong total 4,688 na ka-slots ang halin. Naapay 1,312 ka-slots nga available. Tag 1,000 pesos per slot. Anya naasa tani 20 slot challenge nga tag 20,000 per challenge na nasa 23 ka 20 slot challenge. Ato na sa ning pakpakan sila. Salamat kayo.
Kini ako ning gisulti kay ngano man ang kamatuoran nagsulti nga may duna gid taon tay gugma sa simbahan. Ang simbahan mao gyud ang atong paminawon, mao'y atong sundon. Pero dili ang taga-simbahan mo'y atong sundon kanunay. Kaming mga pari i-check usa, i-fact check no ang among kinabuhi o ang among mga gipangsulti. Nya kung wa na gani masubay sa gisulti ni Kristo o sa kamatuoran nga gisulti ipasangyaw ni Kristo, wa na magsangyaw ang among kinabuhi o ang among mga pulong sa mga gisulti ni Kristo. Palihog, remind us, sultihi may Padre, murag wa na mahaom. Malipay bitaw ko na moingon ako, Padre, nganong sige pamangkag baligyag slat nga dugay naman kay na. Nindot kayo karon makasulti sa ko wa pa man mahurot niya ang ato mga contractors wa pa sad mabayre gani nay uban naghilom-hilom nasa uban sige nagpasumbingay pader nanay partial o ana niya wa pa man mahalin muna nga kamatuoran kamusang mga bana o mga asawa puy ang kamatuoran kanabang maghigugmaay magpasayloay sa kasakit o sa kalipay sa kahamugaway o sa kapitos aron ang inyong mga anak makakita nga mao day ni tinuod nga minyo dili lang ng happy-happy kanang hanimon dili day na mao nya kita sa mga Katoliko magpakasal gyud usa una magdog ang babae ug lalaki magpakasal usaw na magdog kay mao man ay kamatuoran dili nang pabungga-bungga anang kasal nga porting daghanang gasto dako kay gasto unya dugay na kay nagtipon kay nagtigom pagkwarta unsa man ni ang atong kasal sa simbahan pang kuan lang pang show off dili oy kaning kasal sa simbahan ang kamatuoran ani naghatag ni og unsa man lisensya o pagbalaan ni anang gitawag natog marital act kanang sexual act sa bana o sa asawa himuong balaan pinaagis kasal dili ni ang kasal nga pang video ra nya sige hanayon yung tan-aw nya sige di mo panaway hala nasayop siya glakaw hala bati kay siya linaktan ayo wa man moangay ang iyang gisulop sige na lang ana di na mao ang kasal mauna ang paghatag og kabalaan sa kinabuhi sa babae ug lalaki nga maghimog bata. Maghimog ganig bata ang babae ug lalaki nga way kasal padung nas impierno matud pa ni propeta Jeremias laglagon mos Ginoo. Nilinga imong tupad ing na gikasal kas una pa mo nagdog ing na kono nya moingon sa na imong tupad wa pa manggani koy uyab ina ayaw na gyud pagkuan ay pag una-una kasal gid usa una dog malipay sa kung naay pipila karon nga ningon pader magpakasal na gyud mi 25 na mi katuig dayo ban 30 na mi katuig wa agin mi kasal abi ba namo pader og okay ra ana kanindot ana dili pa uwahi ang tanan magpuyo na tas kamatuoran matud pas Ginoo sa unang pagbasa kung maminaw sila sa imong pulong dili nako sila laglagon nindot no kung maminaw sila sa imong pulong og botoo dili nako idayon ang pagpahamtang og silot kanila mao nay atong paningkamutan nga kitang tanan maminaw og mosunod na sa kasing-kasing ni Hesus. Manindog ta. Mga igsoon, gisalikway si Hesus sa iyang kaugalingong katawhan ug ato siyang dawaton sa atong kasing-kasing. Mapaubsanon kitang moingon ngadto kaniya, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan madasigong magmantala sa pulong sa Dios ug puy-an nila kini uban ang hugot nga pagtuo magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami.
nga malig-on kita aron uban ang kasibot ug sa walay kahadlok. Isangyaw nato ang mensahe sa ebanghelyo diha sa atong panimalay ug mga kasilinganan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati-a kami. Nga ang mga misyonero magmapailubon ug dili kawad-ag kadasig sa ilang pagsabod sa mensahe sa Dios ngadto sa dili maabihong mga dapit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati-a kami. Nga ang mga ginikanan sa baldadong mga anak, sila nga nagatiman sa mga idaran, ug ang tanan nga nanagantos sa panimalay o sa mga tambalanan, sa hilom magasaksi sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati-a kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati-a kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati-a kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang maggrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati-a kami. Nga ang Dios mohupay kanila nga na nagsubo ug nagbangutan tungod sa kamatayon sa ilang mga hinigugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati-a kami. Makagagahom ug maluluy-on nga Dios ug among Amahan, dawata ang among gipangamuyo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di maan sa mugma, sa upausan tusa. Kining panyo, kining hino, ginaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, buhasa mo, pangaliha, ihatag na kanamo, ulang itong Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, maluluyon nga Amahan, tungod sa hilabihang paghigugma nga gipakita mo kanamo, imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak uban sa dili ikag-asoy mong kaayo, itugot nga sa among pagpakighiusa uban kaniya makahalad unta kabi kanimo ug angay nga gasa, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo Nang nagibayaw ibayaw ngadto ngadto sa sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kaysa gibayaw na siya didto sa cross sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo,
o gikan sa linagbasan nga kilid nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukaos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan ug busa uban sa mga santos ug mga anghel nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namo gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagluhod, dinhi sa yuta, mahingon sa langit. Ang kalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. But let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Human kami makadawat sa imong sakramento sa gugma, nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga mahisama unta kami kang Kristo dinhi sa yuta, og maangay kaming himuon nga iyang kauban sa himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang balaanong kasing-kasing. Mahitabo ra ni kung magpuyo gid ta sa pagtuo aron makakita ta kanunay sa kamatuoran ug mosunod niini. So ang kamatuoran, usas mga kamatuoran karon nga atong simbahan nanginahanglan sa inyong tabang. So palit mog slot sa atong SBF dag, padayon tagpalit ani 500 pesos per slot. Ang ato sang MMHD, gamay na lang ni nahibilin, pero kung ato ning kumpiyansa agpalit, di gini mahurot. Tag 1,000 pesos per slot. Ang ato sang DSAP, katong investment slot, nga tag 500,000 pesos, open pasabta sa more mo invest. So karong gabi mao ang atong Alliance of Two Hearts Vigil. Alas 9 na ay rosaryo o pagpangumpisal, misa sa alas 10, sunod nga misa closing mass inig ka alas 4 kadlawon. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done